Sausa ka. Ano ba na siyang kaagi ka doon? Mau kining sa kababae nga nagpuyo sa lawaan Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Patricia. Thank you kaya nga imo kong gisugot. Sada ko nimo. Di tagyud ka pasakitan. Mahal kaayo ti ka, Darrell. Og nisalig ko nimo. Nag-uyab-uyab ka na di ay Patricia. Pa, Ay paglimod, na nagasulti na ko. Buwagin ang imong uyab, ha? Bago ka pa gayong tungtong sa college, mo di imong ginura, uyab-uyab. pa, Ayaw di kong supa ka, ha? Kung di ka gustong paundangon ti ka. pa. Bi, di lang kita magbuwag ha. Ato lang ginitago atong relasyon basta di lang kita magbuwag. Bi, love kahit ka. Pero Di Darrell, lagi ko gusto mo magbuwag ta. Mabuang ko. Bisag unsay may tabo, di gi ko musugot nga magkabuwag ta. Darrell. Ilipan ako ninyong Darrell, Daysa. Bisag patago, pero nakasurvive gid mo. Magtulo na mo katuig nun. O, Day. Bisan kanig ako kadtong ako siyang giinan nga pabuwagon ming papa, pero wag gid siya musugot. Doon nagibaruganan si Darrell nako, Day. Og mao nay nakapasamot sa akong love niya. Wala no. Ay, makasuya man mo, oy. Bitaw, Day, oy. Wish na ko nga kamo na cute. Thank you, Day. Happy 3rd anniversary, baby. Wow, ha? Imo gyud kong kidaan ning kondo, bi, ha? Nya, napag kay pa flowers, di, ha? Siyempre. Special day good ni Ron. With my someone nga very special. Sus, baya. Maugin ni nakapasamot sa akong love ni mo. Kay thoughtful and very sweet kaayo ka. Wa na gyud ko'y pangayoon pa, babe. Pero ako, na ako'y pangayoon ni mo. Kumanatog kaon. Unsa? Uy, amaw! Pangaon sa tabi. Mahal ka, di ka, Abi. Darrell, Be, dili ka ako mumaptos, ani. Tingali mumaptos ko. di ka bala ka. Andam ko mabarug ni mo. Panang nito sa mimita mo. Patricia. Nagtumang ka yun sa mong gusto, ha? Wag ka magigbuwag si uyab. Pa, Kagahi ba sa dibog o, Patricia, oy? Usaw na ba lang sabot ninyo sa imong abahan, gay di humada sa imong pag-eskwela? Nagtuman ka man yun in town sa imong gusto. ma, Naay nagkakita ninyo, nga nisuri ko sa kakundo. Gawsa mo dito, ha? pa. Usay gibuhat yun dito! Ibujo kong Patricia. Dong ayaw palabi, oy. Puwa na kaayo ka, oh. Galis na itong ginawa. Nawa ka ng Patricia. Kung sa gani mahitabo ng ibong abahan, ikaw yun mo isa daan. Pagkuha na yun ng tubig, pagdali! Oo, ma. Be, sorry. Kung doon na pinautang na hitabo ni Papa, ako gyud makaingon. Unya, unsa man, di nagyug ka? Mo give up nagyug ka? Be, Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka, Darrell. Pero dili ko gustong doon na utang mahitabo sa akong amahan. mong makibuwag na lang ka na ako? Sige lang. Usa ka tuig ka pinalang bitaw ito paaboton. Mag-graduate na ta. Magpaabot lang tayo kayo na, Darrell. Patricia. Pila naman kaadlaw nga delay ang akong menstruation. Gikulbaan man ko eh. Dili ka ako maptos. Kinuo ko. Dili lang unta. Kinuo ko. Positive ang duha ka piting akong kipalit. Maptos ko.
Unsa may angay na kubuhaton. Dili ko pwedeng mumaptos. Kitigaling mapatyan kong papa. Wa pa naman ako makahuman sa akong pag-eskwela. Makikita kong Daryl. Unsa? Mabdos ka? Oh, Daryl. Daryl, dili ni pwede. Dili ni pwede. Naglibog na ko kung siya angay na kong buhaton ini. Mapatyan ko nilang mamag papa ini kung mahibaw sila. Pat, kalma lang, kalma lang. Saan naman na? O, andam ko mo ba rin? Dili lagi ni pwede. Pat, Kung mahibaw si papa ni, tingaling maunsa na hinuon siya. Patricia, Sa maginin ako tanan ba? Sa ginin ako tanan. kaya nga naman, unsam day gusto ni mo, ha? Ipakuha din akong bataa. Usa? Patricia, naibawag ka nga, dako kayo ng sa? Walang ka makasabot na ako. Kaya kung dili din ako buhaton, tingaling maunsa si Papa. Kung dili din ako matago nila, kay pahon mo dako, ganyan akong tiyan, kung dili din ako ipakuha. Mangita ko kailangan mo makatabang na ako. Basta kay dili ko ni pakatawon ni bataa. Oh, Pat, Dili ko gusto nga na mahitabo ni Papa tungod na ako. Patricia, Nakainom na ko tabletas para makuha. Lord, pasaylo ako sa kong kibuhat. Pasaylo ako, Ginoo. Aray, kasakit sa akong puson. Mag-CR ko. Mura kong mamatay sa kasakit. Kinuha ko. Tibuok ka dugo ka na ko kayo natagak sa baon. Diyos ko. Pasaylo ako sa kong nabuhat. Pasaylo ako. Patricia, dali na. Mag-ao na ta. Sige, ma. Maapas ra ko. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Hoy, naunsa man ka. Luspat ka man kaayo. Ngunsa ka, Patricia? Wa naman, ma. Pa. Dili na ko mukaon, ma. Naglain akong lawas. Pag-inom mong tambal, oy. Naara ko'y tambal sa kwarto, pa. Adora ko dito. Sorry kayo, Lord. Sorry kayo sa akong nabuhat. Untai mo kong mapasahilo. Naa naman di uyab si Daryl Daysa? Maubaday? Uday. Sige na mag-ikog kita nila nga magkuyog. Wala din may communication. Wa na, day. Sukat sa nahitabo. Dilikay na ko niya. Sayang nga ninyo, uy. Congratulations, nak. Congrats, anak. Thank you, ma. Pa. Bisag tao-tao na may buwak ni Daryl. Og bisag na na si Hilain. Pero pagyapon mawaang akong feelings niya. Love, kihapon kaayo na ako siya. Mabdus man ang girl, day. Dana sila anak padung. Mga nakay na mga tingali. Unsa, day? Maong ikaw, pag move on na, uy. Kalimti na lang siya. Kay naa na siya kaugalingong life. Ay, dali ara sa panahon, no? Murag bag-ura man itong nag-graduate, Unya karon na, busy. Nagkita sa atong mga nagkalain-laing trabaho. Maog yun. Maayo ka na kinagahigayon ko kag makikita na ako. Kay taod-taod na sad nga, wa tay kuyog-kuyog. Maulagi. Rest day man. Day, wa pagid lagi ka nakauyab, no? Uy, pangita na, uy. Uy, moabot na na, day, uy. Atik. Bisag wa pagid na siya maka-move on. Pataka mo lang ka, uy. Sige na, uy, mga una ta, kay gutom na. Kitsa man eh.
Number raman. Hello? Hi. Nakainom-dum pa ka na ko? Daryl? Ay, salamat. Nakainom-dum pa gidi ay. Pat, pwede magkita ta? Ha? Nangay ko sa imong number sa imong amiga. Mo to nga nakatawag ko nimo. Uya, kumusta ang life, ah? Mao di ay. Okay ra. Ikaw, kumusta? Ano ya? Back to being single again. Nagbuwag mo? Di ba naanaman mo yung anak? Yup. Pero, sports lang, mi. Nanam sa chelain. Gani, mabdos na siya, siyang bago karon. Mao ba? Sorry to hear that, ha? Kailan ay. Uy, ikaw, kumusta na? O pa kayo, yap? Ha? Abi ni mo, gisultihan ko sa mga amiga nga hangtod karon. Wa pagid kuno kay na uyab, humanato. Tabian gini siya, uy. Pat, naiba kong taon-taon na nga buwag na ta. Naka-move on ka na ba na ako? Daryl, Kay kung ako nimo pangutanon. Wa gi adlaw nga nawa ka sa kunahon. Hangtod ron, love gihapon ti ka. Uy, nung sa ko, nihilak mo ko kadiya. ambot na unsa ko. Nabuang naman tingali ko. Okay, tugani ko sa tinuod. Love pa ba ko nimo? At ay kong tutuki, tupag ako. Bisag kanusa. Huwag yung kamawa sa akong kasing-kasing uguna-una, Daryl. Pat, Bisan pagpakahibaw na ko nga naana kay anak sa lain. Nasakitan kaayo ko. Tungod kay love, paghihapon ti kahangtod karon. kun mo na, ba't di nato lisod-lisuron ang atong kaugalingon? Magbalik ta. Atong ipadayon atong love nga naputol sa una. Daryl, Okay, good. Oh, break usa ta, break. Break sa. Bro, Oh, humana to din ba? Oh. Tata, asa mo ta? ato ta syudad. Inom ta dito. Tagar ba kayo mga chicks dito, bro? Mga chicks. Kana mga wapay buot. Grabe sila. Bitaw. Kapoy ng mga kaedad na to, eh. Kay mga immature pa kayo. Gamay problema, buwag dayon. Kapoy kay sabot, oy. Ikaw ba? Makaingon na ka na kay hilig ba kag mga girls good? Unsay mga girls? Girls ba? Tigawang ba? Uy, Pareha ko di ano ni Kagod, Ma'am Merlin? saba ka rin, di pa natiguang sa mga Merlin, oy. 47 pa man na siya, di ba? Nya, ligon pa kayo. Kusog pa kayo musumpa? Oh, lagi. Pero ikaw, sama ka? 28 man ka. Usam ka, eh. Kaya ka, si Manas kay paguyab ng Merlin, pero sinita mo, ha? Huwag yung kasugtan niya. Oy. Di ko muundang, no? Hangtod iya kong sugton. Oh, naabot na ta. Salamat sa paghatod nako, dong, ha? Merlin sa doy. Ikapila naman tagagingnan nga. Alam ko tawag dong. Mura ko bata na. Kay bata pag yun bitaw ka. Andrew, dako kay tagap sa edad. Pwede kalimtan lang ninimo imong pagpanguyab nako. Anugon kaayo ka? Gwapo, buutan, nindot og lawas. Ang bagay nimo. Ikaw ang bagay na ako. Merlin, usa mo gibuhaton ako ha para imo kong sugton. Buhaton ako ang tanan para nimo. naa naman day ka, ma? Oh, asa man ka. Kaseksigod nimo. Gabi na ali. Mulaag pa ka? Magkita namin sa kong barkada, ma. Pagpuyo ha, Ali. Ayaw kong palaguta. Sod ito. Sod. Mamasad, uy. Ay, paita. Saon man kanin akong anak. Grabe man kagahig o. Pataka pag yun og pamili og mga barkada. Puro mga bad influence. Merlin, sige na. Sugton ako. Merlin,
Sama, nitutok mong ka na ako. Andrew, di ba ingon ka, buhato nimo ang tanan para nako? Oo. Na ako'y nahuna-huna ang paagi. Sabay. Mo rin pagi. Mm. Nga ikaw mo ay mo uban-uban siyang anak para matarong iyang anak. Oo, mo yung gingon. Nga. Sugto na kaniya kung matarong iyang anak. Oo, bro. Pero wa pa siya siguro ka mabuang bro siya. Ha? Para masugot ka siyang gusto. Salamat dong ha, kay nisugot ka. Anything for you, Merlin? Ali! Ali! Ali nak! Dali na! Naog na! Mula ka umang ka. Oh, ma. Adto na ko, ma. Dili ka mag-inusara nak. Niya si Andrew. Siya mo ay muuban-uban ni mo kung asa ka. Kamu mo ay mag-uban nun dito sa mall. Unsa? Huwag ko makasabot. Ganun kinahanglan pa kong paubanan ni mama. Basin lagi unya kung magkita-kita na sad mo sa mga barkada. Saon nga, bad influence mo ko itong mga barkada ni mo. Wa siya salig nila. Pero ni mo na, nisalig siya. Obvious ba? Ha? Unsa na di mo kadugay nga kaila ni mama? Unsa man? Gibayran ka niya o nanguyab ka niya? Ha? Joke ra, oy. Tana, oy. Mananaw na lang tag sini para mawa ning akong sapot. Unya, kumusta ang inyong mga lakaw ni Ali dong? Okay raman. Gamay na lang ko nga. Sugto ni ko nimo. Siguro usa nga matarong ang akong anak ha. Nga piliun niya ang mga barkada nga iyang ikauban. Oh, siyempre. Andrew, tara. Sige, tara. Ato na mi, Merlin. Ay, kalimot sa atong sabot, ha? Ha? Sabot? Naamoy sabot ni mama? Ay, uwa anak, oy. Tuo man ka ng Andrew, oy. Sige na, lakaw na mo. Oh, abi na ko manglaag ta. Niyam lagi ta ning menperyo. Dinhigilubong si Papa. Mauni iyang puntod. Abi ni mo, kung wa pa mamatay si Papa, dili unta mausab si Mama. Ha? Mausab? Oh. Wa siya makasabot nga nung nagrebuilde ko. Wa siya kahibaw nga siya mo hinungdan nga nung naingon ko ani. Ali. Pinangga kayo ko nila sa una. Ilang tanang atensyon na anak ko. Kaya ako ramoy nag-inusara nilang anak. Pero pagkamatay ni Papa, murasan og namatay si Mama. Nakasabot ko nga nasakitan siyang maayo sa pagkamatay ni Papa. Pero mura man siyang nalimot nga naa pa yung taon ko. Buhi pa ko. O nagkinahanglan pa kaayo kong inahan. Sukan adto, si Mama magsige na laglaag kauban sa iyang mga barkada. Mao nga nag-rebuild ko. Ali. Andrew, salamat ha. Sa tinuod lang, pag una, huwag yung kumalipay nga gipauban-uban kang mama nako. Pero karon, dako ang akong pasalamat nga naa ka. Nga naa ako'y kasultian sa tanan. Salamat, Andrew. Ali. Ay, tigil ko makatug na. Ay, di man mawa si Ali sa kunahuna eh. Siya, signa mo kuyog-kuyog pero meron muragwa na ginoon ko makasabot sa kong gipati. Naanad na ko nga kada adlaw mi magkita, kada adlaw mi maguban. Labi na gyud nga hinahinay na nako siyang nasabtan. Og nakailan ako niya. Laluoy ko ni Ali. Murabag, lami kay siyang gakson. Lami kay siyang atimanon. Ay, naunsa ng taon ko eh. In love, bro. Na in love na ka. Ni Ali? Kisam di ay. Si Ali man itong istoryahan. Si Ali man may pirming magawa si baba. Ay, Bro, klaruhan na eh. Si Mamirli ang imong ipakuyaban. Kaya, sa iya kang anak na in love. Uy, pagsiyo na bro eh. niyabag ang siguro ko bro eh. Ay, kung unsam ning naasa kong nahuna ron.
ako na ning kalimtan, oy. Pero bro, nga ba? Mas mayog klaruho na nimong ang imong gibati para Merlin, oy. Kung angay bang padayon nimo imong pagpanguyab niya. Eh kung magpadayon pa ng inyong kalaki nga, magsige mo kuban ni Ali, samot yun ka, may love ka niya. Ug, laig kang nauloy, nga, mauyab nimo ang inahan. Pero, in love kayo ka sa iyong anak. Oh, bro, Lingkod, unsa man namoy lakaw ni Ali karon? wa man. Hi, Andrew. Di alagi ka. Pumantay lakaw ron, di ba? Oo, wa. Ali, ato sa convenience store ka. Ni ako ilista sa pamaliton. Pamalita usa ni, oh. Okay, ma. Andrew, tara. Ay, ayaw na. Ikaw lang. Murag na importanteng tuyo si Andrew nako. Okay. Nako isulti nimo. Ikaw na. Okay. Andrew, nakita na ko ang kamaayo ni mo sa akong anak. Nakita na ko nga nagasinabot na mong duha. O kampante kaayo ko nga mulakaw si Ali basta ikaw ang kauban. In short, grabe kaayong akong salit nimo. Nakabantay na ka siya nga nakagusto na ko ni Ali. Mao nga dagahon-una ko. Dili man siguro ta makapasakit sa mga tao kung sugtonti ka, di ba? Imo na kong gisugot. O Andrew, kay nakita na ko nga tarong ka, nga kasalikan ka. Sa tinuod lang, dugay na kong ganahan nimo. Pero mahadlok ko, nga basin og dili pa ka mature enough. Pero nakita na ko ang imong pagpangga sa akong anak. Ug nakita na ko nga... Mahal na ko si Ali. Unsa? Ayaw gani pagbinuang. Wa ako magbinuang, Merlin. Sorry, pero... Abi ko bagtarong ka? Unsa man? Plano minimong tuhugon kaming duha sa akong anak, ha? Ma? Ngano ni? Ali, Merlin, di ka makablame na ako nga mainlove ko ni Ali. Dugay ko nung nagpaabot nimo. Ug ikaw mo ay nagtukbod na ako nga magkasuod mi ni Ali. Nakagusto sa kana ko, Andrew. Ali, unsay nakagusto sad? Ayaw kong Mahal ako si Andrew, ma. Dili. Dili! Ali. Nga na yun, anak, makadagri ako, ma. Unsa man di ay? Ayaw pagduol sa akong anak, ha? Merlin, sorry. Gawas! Gawas! Love, alas 6 pa man ang misa. Nganong sa'yo man kayo ta din simbahan? Alas 4:30 pa man. Ay, love. Oh. Ngano ka? Naa kay problema? Love. Unsa ko nimo kamahal. Unsa man ang pangutana, love, uy. Siyempre, love na love na love na love na love kaayos tanan. Oh. Ngano ni dako ramang ka, love? Naa kay gustong isulti? Love. Di ba magkakonsay gusto sa akong pamilya, di ba? Huwag may baho ka, nga nung gikontrahan ka sa akong ginikanan. Oo. Kay gusto nila nga magpari ka. Pero love, wa sila nahimo kay ni-fight ka para natunduha, di ba? Oh, love. Ni-fight ko. Pero love, di na nako kayang supako na akong mga ginikanan. Unsay buti mo ipasabot, Raymond? Love, magkigbuwag na ko nimo. Kay magpare ko. Unsa? Mao ka na. Seryoso? Sorry. Pero, ayog kalimot nga, love kay tika. Bisan pag di na ta magkita, di mawa akong love nimo. Sorry kayo, Irene. Day Irene. Kung love pa ko niya,
Diliot ako niya pasakitan. Pero ako makasulti niya, ana, day. Kinili ko gusto magsadelfish. Unsa may laban ako. Ginoo ang akong karibal. Og dili ko gusto makikompetensya sa Ginoo. Tungod sa iyang gibuhat, no? Mahadlok na lang hinuon ko musod sa simbahan. Mahadlok ko mahinumdum sa kasakit. Kay grabe kasakit ang iyang gibuhat, day, uy. Sakit kaayo. Basta pinagin mo, para ka mo sa usag-usa. Sige lang, day. Ingon sila, kung naitaw nga mawa, naitaw nga mo abot nga mas better pa kaysa ni Raymond. Pero, day, diligapon ko magpakawa sa paglaom. Magpaabot ko ni Raymond. Magpaabot ko nga mobalik siya. Day, Irene. Everyone, let's congratulate Irene, our new HR. Thank you, Mom. Thank you, everyone. Day, mabisi na ka, day. Kay HR na ka. And for sure, maka-move on na ka. Amaw. Kusog-kasuan, uy. Ang saon man ako pag-ulian, eh. Basta na ba kaayo ko? Miss, siyang tagpayong oh. Salamat, sir, ha, pero basta naman kung kaayo ko. Malasa na ako, uy. Ako swerte. Ha? Swerte ko. Kay kung wa pamuwan, di ko makapagitag paagi nga matagad ko nimo. Ikapila na ko ng bantay nimo nga magatag og jeep ni Miss. O dugay na ko gusto makigilailan nimo. Clyde ay ko. Irene. Pwede na ko makuha imong number, Miss Irene? Ha? Unya, moto. Sige na may text-text o tawag-tawag. Unya, iya kong ihatod sa bay. Dili na kayo ko laayon kay na naman ko'y kauban permi. Ay, mao ding blooming na kaayo ka, ha? In love na ka, te. Ganahan ko niya og malipayon ko karon. Mao na. O kung manguyab ni mo, sugta dayon. Oh, ha? Kisugot ako nimo? Oh, Clyde. Yes! Wow! Yes! I love you, Irene. Happy 3rd anniversary, mahal. Happy 3rd anniversary pod, mahal. Oh, ingon ka. Managkot ta maong gipailis ko nimo. Dili pa ta mga to? Mahal, nagsabot na tandaan ha, nga dili O, ta. lagi. Di ta banood sa simbahan. Mahal. Actually, dili ta man lakaw. Ha? Gipailis-ilis ko nimo niya. Anhira dita sa bahay? Mahal. Oh. Mahal kay tika. Tulo na ta katuig. Og enough na para nako na makaingon ko nga ikaw na gyud ang babae nga akong gipangandoy na makauban sa tibuok na kong kinabuhi. Will you marry me? Mahal. Yes. Yes. I love you. Thank you, mahal. I love you too, mahal. Mahal, wa pala ikaw umabdos, no? Bitaw, no? Ganahan kayo kung makabibi ta. Mahal, pa-check up ka ta. Oh, sige, mahal. Unya, inig-out na to gikan sa trabaho. Diretso ta pa check up. Niya na ang result. Unsa result, Doc? Kinsa mahin na problema na mo sa kumbana. I'm so sorry. Pero semester ang nai-problema. Ako? Huwag ko yayo! Huwag ko kapuslanan! Mahal, sakto na! Mahal! Biyain lang ko, Irene. Huwag ko kapuslanan!
ta magkahimong pamilya tungod nako. Kay baog ko. Nagkabati ka? Baog ko! Mahal, ayaw pag-ingon, anak. Good. Ko. Bisan pagbaog ka, pero dili na rason para bihaan ti ka. Daganong paagi mong gusto na itong magkaanak. Pwede tang mga dapog bata. Mahal, ayaw pagpakawa sa paglaom. Please, sakto na. Mao ba? Kaluoy ko. Mao lagi. Nag-uol sa baya ko. Pero mas grabe kapiktado si Clyde. Kaya gusto na gid niya nga naami anak. Mao day nga murag lutaw kaayo karon. Murag kagwa sa imong kaugalingon nga motrabaho. Mao gyud. Unsa may sulti sa atong manager day bahin sa nipahawa nga tabahante. Mag-hire taglain? Oo, day. Next week, mang-hire na kuno ta. Ay, I hope ma-okay na imong bana para makakonsentrate na ka sa imong trabaho. Ikaw ra ba to'y tig-interview? Hinaot pa unta. Day, mauna to tanang applicants, no? Kay mauli na ko. Ay, napay usa, day. Naawahi man siya. Ako nilang gidawat, kay di pa man sad cut off. Siya nalang mahatag nimo siyang resume, ha? Ayaw pagdali-dali og uli, good. Sige, good. Pasudla na siya, day. Good afternoon. Good afternoon. Have a... Oh. Raymond? Irene? Uy, kumusta? Your resume. Nia. It's been Very long time. yeah. Kumusta ka na? So, you're applying for... Kumusta? Raymond, ako maoy mo interview. So please stop asking me questions. Sorry, gusto lang kong hibaw kung okay ra ka. Okay na ko. Okay na? Happy? Sorry. Sorry na sad. Maunay last na kong nabangog ni mo. O mao sa na isulti ni mo na ko karon? Wa ka pul anak nga word? Sorry? Okay. Let's be professional here. So, based sa imong resume, nagtrabaho ka sa abroad year... Oh. Di ba? Mauni nga year nga nakigbuwag ka na ako? Uwak mo din pagkapari. Nilarga ko sa laing nasod. Ah, okay. So, nag-give up ka sa atong relasyon kay magpari ka. And then, waday ka mo dayon pagkapari. And nilarga ka sa laing nasod without telling me? Sorry. Sorry na, sad! My God, Raymond! Huwag tama na ko na imong pagsigig sorry. Say sorry kung sincere gid ka. Dili lang tungod kay nakasa ka. Irene, paminawa ko. No need. Klaro na nako karon. Naghimo ra din nimong rason ang pagpari para magbuwag ta. Ha, nice! Natuman kini mong gusto. Oh, noon, for sure, wa man gyud ka magmahay, no? Kaya natuman gid ang imong gusto. Nakalarga ka sa laing nasod. Mas gipili gid nimo imong career kaysa sa atong relasyon. Oh. Pero, mao to'y pinakasayop na kondisyon. Sayop? Dili, uy! Wa kay sayop, Raymond. At least, ikaw natuman ang imong gusto. Og ako, na-promote ko sa akong trabaho. And look at me now. Ako pa mo ini-interview nimo. Og naaran ako kung dawaton ba ti ka o dili. Irene, dali para na ako pagbuwag na to. O gani ikaw may hinungdan. Nganong ako mo padayon pagkapari. Ay, wow! Ako? Nag-joke ka? Kung tinuod nga ako mo hinungdan, ibalik unta ka na ako. Nagpakita unta ka na ako. Wa unta ka mo larga. Kay baba kag pila ko kabuhan nga nagpaabot nimo nga mobalik ka, ha? Unya karon may bawaan lang ako nga wa gid ka mo padayon pagkapari. E di ko gusto ikaw may basulon sa akong mga ginikanan. Nganong wa ko mo padayon pagkapari. Mao nagpalabay una ako og pila ka tuig. Pero wala na akong nahibawan nga minyo na ka. Mao na anak ko nagpakita nimo. Kay nahibaw kong malipayon ka na sa lain. Pero bisan gamay.
Wa makuhain akong love diya nimo. Ikaw lang gyapon akong gimahal. Raymond, Pero ini nga itong pag nagkita karon. Basin og tuyo na lasad ni. Aron magka-istorya ta. Aron doon na tayo closure. Ug aron sad mahibaw ka. Nga bisag wa na ta. Mahal gyapon ti ka Irene. Excuse me. Raymond, Mahal gyapon ti ka Irene. dili bawa si Raymond sa kong huna-huna. Wa pa gid ko makamove on niya. Mahal? Mahal! Naunsa man ka, uy! Hubog na sad ka? Pila na ko kakaadlaw nagsige hubog-hubog. Ug dugay kay ka mauli. Oh. Bantay di ka. Wa na mangugas imong kaugalingon ning ngaging mga adlaw. Clyde, Biyahe na lang ko, Erin. Wa na rason. Padayonon pa ni nato. oh, kinsa man eh? Hello? Love. Oh, Raymond? Hubog ka? Asa ka? Dali. Higda na. Huwag ko lang kadadaan mo. Diniragis motel. Love. Kimingaw na kay ko. Ay, kung biyahe, please. Oh, Raymond. Love, please. Raymond. Naginahitabo naman ni Raymond kapi. Ang kuno na ako. Gimingaw sa kayo ko diya. Diyos ko. Kada kong sain akong kibuhat. Usa naman na ikabuan nga. Wala ko tungahis akong binuwang sakit. Oh, dili ka. Magpiti ko. Diyos ko. Positive. Mabtos ko. Unsaon man din ako. Oh, si Raymond. Sultihan ka na ko siya. Oh, hello, Raymond. Magkita ta. Ha? Mabdus ka? Ug ako mo'y amahan? O, Raymond. Kay imposible si Clyde ang amahan. Baog siya. Yes! Yes! Nalipay ka? Ay, Raymond, akong sayop ang akong gibuhat. Oh. Ang atong gibuhat. Minyokod ko. O sa kay batiyon sa kumbana no, kung may bawa siyang mabdus ko, nga may bawa man siyang dili siya makaanak. Unya, unsa may plano din mo, ha? Dakong sayop nga nakita patagbalik, Raymond. Ilabi na nga naapag kinahitabo na to. Erin, So good karon. Ayaw nagpakita na ko, Raymond. Magkalimtanay na ta. unsa? Unya si Clyde. Ang imong bana. Makigbuwag ka na ako. Oh, Clyde. Sorry. Tungod ba ni Raymond? Mabdos ka. Ug siya ang man. Clyde. Ganun. Nakita na ko ang pregnancy test sa basurahan sa CRI. Ug nahibaw kong dili ako mayaman. Clyde, I'm sorry. Abi ni mo. Pagkakita na ko sa pite, kaingon ko nga, andam ko mudawat sa bata. Di lang kamawaan na ko, Irene. Irene, mahal ka. Di ko gustong mawakan ako. Please. Pwedeng magsugot ng balik sa sinutanan. Tawag ako bisag unsa. Pero andam kong dawato ng bata.
Dili na mo pwedeng akoon ang bata nga bunga sa akong pagpakasa, Clyde. I'm sorry. Pero magkalimtanay na lang ta. Mahal na ko si Raymond, ug mahal sad na ko si Clyde. Pero pareho na ko silang nasakitan. Maong ako gipili nilang duha. Mas nag-focus na lang ko sa akong anak. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Talamban, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga May. Nak, abot na slulo ni mo. Bless nga tukaw. Okay, ma. Lo, imong chinilas, lo. Bless ko. Awa niya! Kita ka lang, Nusan. Paunsa ba nga nagipatiran man ni Muscati? Tuwag ka di ko gusto magtanaw na mata. Paaway sa ang bata. Pero bunga siya sa imong pagpakasa na mo ni mama ni mo. Wa ka magatiwas o skwila tungod kay sayo kay kang naguyab-uyab unya unsa na ron, ha? Ay naman ang imong laki, ha? Gibarugan ka ba? Kung gigamit po ba ang imong oto kaniadto, nindot unta kang trabaho ron? Pa, wa pa gid ka makadawat? Grabe naman sad pa, uy. Pila na katuig ang nakalabay pero hangtod karon imo pagyapong ipanahong nako ang sayop na kong nahimo. Ha? Ikapila man ko mangayog pa sa ilo ninyong mama. Aron makadawat ka lang sa akong anak. Mama. Dali, nak. Dali. Manutas kwarto. Ma, dili day ta love ni Lolo. Ha? Nak. Dili, uy. Love tang lolo ni mo. Iya lagi tang permi awayon, pi. Kathy, anak. Bata ka pa. Dili pa ka makasabot. Pero nak, ayaw ko na una, ha? Ngaway nag-love ni mo, ha? Ako. Love ka, ayuti ka. I love you, Mama. I love you too, anak. Grabe sa danang imong papa, day, uy. Basta bata, damayon man. Dili sa ko makablame niya, day. Grabe man ko nila expectation ni mama na ako kani adtugod. Pero ako lang giguba. Or, basin maong ingon ana siya kalagot hangtod ron. Kay basin maluoy sa siya magtanaw nimo. Kay ikaw rin naning kamot para sa imong anak. Day, ipaunsa pa man sad na niya nako. Nga wala man gyud ganito magparamdam tong tawhana. Og bisan pag na ako'y komunikasyon niya, dili sa kumugukod ato Wa to'y ayo. Oh, pagita na laglain, kadang naay ayo. Simple. Na, wa pa gyud na sa kung huna-huna, day. Focus lang sa gyud na akong Kathy karon. Mao ba? Uy, kasayang. Nga naman? Sayang lang. Kay naamang gud untay dako kaayo og gusto nimo sa laing department, good? Ha? Kinsa man? Si Anthony, good. Katong naana say anak. Pero gibiyaan sa babae kay namabdos og lain. Ha? Uy, dili ko ana, uy. Conflict na ganing daan ang akong life. Unya, mamunit pag yung laing conflict. Nasamot. Buutan man gud si Anthony, day. Pas lang sa gyud ko ana, day. Day, naara ba tayo team building nung Sabado? Kuyog ha? Hala, uy. Tanawon lang nako, day, uy. Kuyog, uy. Naunsa man ni siya, uy. Paglingaw-lingaw sa good panagsa. Suwayan lang nako, day, kung naaba ko'y kabinla ni Kathy. Maayo ka nakakuyog ka, day. Oo, nangita na ko gipabantay niya. Nya, ako rin gisuhulan. Maayo hinuon. At ta dito dapit na. Mga unta, kiting paniud to na. Busugan ako, uy. Ay, oh. Ay, hala. Thank you, Anthony. Ikaw, May. Thanks.
Welcome. Biyaan usa ta mo ha. Murag, hala naman gyud ko din yung dapita, oy. Uy, day, asa day ka, uy? Ay, ana lang sagod ka. Storya-storya sa mong Anthony, ha? Bye. Day! Ayaw naman kahadlok na ko. May? Bibitan na kaunsaon. Huwa manggod. Dili lang ko gusto nga makitaan ta nga kitarang duha nag-istorya-istorya din eh. Kay tingali, unsay una-unaon sa laing kauban nato. Then, let it be. Oh, Anthony. Single ka. Single pod ko. Anthony. Anthony, unsa man gid tumong aning imong pagpakig-istorya? Wa lang. Gusto lang ko nga magka-istorya-istorya ta. Kung doon naman kay plano, ayaw na lang please. Prangkahan lang tikandaan ha. Dili pa ko ready. And mas priority na ko ang akong anak karon. Parihas din ah. Priority sa ako ang akong anak, May. Maubitang nangita kong partner nga kayang dawaton ang akong anak nga mura na sa og iya. Pero at the same time, kanas ang ganahan ko. Anthony, See? Tarong magunas Anthony, day, uy. Tida siya pareha sa imong ex nga way ayo. dili na lang ta maghiskot anak day B. Ang ako manggod ba, kung makigrelasyon kog balik, kana sure na gyud ko nga siya na gyud. Itingalik pasakitan lang ko. Unya, masakitan sa nang akong anak. Lain na sa nakasaba sa akong papa. Si Anthony gani. Anong di man kaniya? O pagkain mo nasuwayan? Unya na. Unya na ko makaila na gyud ko sa iyang batasan. Mama, nindo taon-taon no kung napakoy papa. Oh. Nganong nakaingon makaanak-nak? Ang, kita man ko sa akong friend sa school. Ngayatod siya sa iyang mama o papa. Unya, happy kay silang tan-aon. Kathy. Nak. Kay baw man ka nga love kaayo ka ni mama, di ba? Oh, Nak. Bisag wa kay papa pero love kaayo ti ka. pero mas nindot unta man no kung naakoy papa. Aron duha mong mag-love na ako. Kathy. Told you na kana man si Cathy day mangita man din nagpapaingon anang idara uy. Unya unsaon man nako day uy. Nga wa man gid magpakabana iyang amahan niya. Hala uy. Ngano kadto man sad nga naa may willing magpakaamahan? Sige lang god, sabot-sabot lang god mo. Parehas bitaw mong gibiyaan. Give it a try lagi. Basta pa daig mo work mo. Day. Salamat. Alas 5 na yung taon. Maka-out na gid ko. Ay, kapuyas akong lawas. Uy. Day, wala lang ko ha. Napakoy lakon. Nag-umra ba? Basi matan kong uwan. Sige, Day. Amping. Bye! Si Mama ang nanawak. Hello, Ma? Nak si Cathy gihilantad. Hurtig idita. Nabalaga na kaayo ko. Nagpurong naman Unsa, Ma? Nak, pagdali diha. Hato na lang sa doon ng ospital. Sige, Ma. Kinuo ko. Naunsa man ikahanga akong anak. Ayaw lang itaw gitugot ka doon daw itang mahitabo niya. Maluoy ka, Diyos ko. Okay ka? Dili ko okay. Kinahanglan ko magdalik uli kaya nga akong anak perti ko nung inita. Ha? Oh, mo ba? Dali na. Sakay na lang ako kay... Kauwan nun na ba? Tingaling malangay ka. Matod sa doktor. Okay na ang kahimtang sa akong anak. Maayo gani ka negative siya sa dengue. Mau ba? Maayo hinoon. Tod, di ako idang breakfast, Ato ning sawaan. Anthony, naikog na kaayo ko nimo ay.
Kung dili pa tungod nimo, dili gid unta nako madali og ang akong anak dinhi. Unya karon, nagdapog yung pamahaw. Nay, sa ako nang giingon nimo. Seryoso ko sa kong tinguha nimo. Og andam kong magpaabot kung kanus ako nimo dawaton. Anthony. Kathy, nak. Siya akong papa. Oh, ha? Hi, Kati. Nay, dili ako ang tinuod ni mong papa. Pero, pwede ra kayo ko ni mong himuong papa, kung gusto ka. Sure ka? O na, Kathy, hinay-hinay lang. Bago pa kang naayo. Kung ma-okay na gyud ka, o nya makagawas na ka din, he. I-treat ka ni mama sa gawas sa imong paboritong kananan, okay? Naguyab to ni Mos Anthony, May. O, ma. Mao pa. Maayong tao. Unsa, ma? Nakita na mo sa imong papa nga buotan ka tong tawhana. Ma. Ay, maayo kinasuroy ka din, eh. May! May! Pa! Oh, Anthony? Liya ka? Unsa ko ng pangutan na, ha? Uy, ati man na ningi mong bisita. Sige na. Ma, naa si Papa Anthony. Kagudgal na ning Kati, uy. Pagpapa naman gid nako. Sige na. Lihok na dayon, May. Oo, pa. May? Oh, naghila ka? Kuan. Luha lang ni Kalipay. Sukad ba sukad nga ako nagipanganak si Kathy. Wag yung ko makafeel o gaan ni Papa. Karon lang. May, ingnan ko nga gakinhanglan ka na ko. Isaan ako. Dili agad ka pasagdan. Hasta na si Kati. May, seryoso ko rin mo. Oo niya. Ang mama sa imong anak. Oh, nga naman di siya, Nga, naman to'y palaing pamilya. Dili pa rin kasado ato. May, kunin mo lang kung sugton ron. Dili gina ako dugay-dugayon. Pakas lang tagid ka. Anthony. Jason, malangoy ka! Sakit na kaayo! Ding nandi ka nga ayaw kung isang buhaton, ha? Ang buti mo ipasabot ka pasagdan talaga. Nga magsigila ka ginom. Oh! Pasagdi ko! Kaya ako ning kwarta akong ginom. Di man Dili mo. na mahimo, Jason. Dili na mahimo. Sino naman mo? Hinamdumi may anak ta. Unsa naman na ipakaon mo sa tong anak? Ngayon mo maghihubog-hubog ang imong sweldo. Ayaw lagi kong buti, ha? Tapos na. Ilabya! Utro ka saan? Ay, kung iyon ani naman ang gani atong sitwasyon, nga dili ta magkasinabot, mas maayo pag mapauli na lang ko sa amo. O sige! Uli mo sa inyo! Layas mo! Niresulta na kasi mong live-in bayhana ka. Ma, O di ausaon man na ron. O sabay mong ipakaon na ng imong anak. muhangyo lang ko ni mo, ma. Nga nahilang una ko puyo sa ato. Dugang-dugang mo sa kupakan unon ron. Pangyo alang una ko, mapi. Mangita raw niya kong trabaho. Oh, kinahanglan yun. Kaya ang manong magsige lang ka og pabuhi nako. Hotda nang gikaon ni mo, nak, ha? Ayaw pag-usik-usik. O, Ma. Daon sa, nabayain taon ta ini, oy. Napunaan na ba ning atong pakanunon din, he? Ma, managyaw-yaw si Lola.
Ayaw na siya paminawa. Ahay, kakapoy ba ya ining kahimtaga, oy? Napunaan ang pagkanunon. Nagdapag yun sa iyang anak na dako kayo ang kaon. Kinuo ko. Lain na ni Lola, maoy. Kaon na diha. Ayaw nagtagkasilula ni mo. Oh, Katleya anak na unsa man ka. Ngano nagilakman ka? Ma, sigihan ko og sugog sa mga bata, ma. Og ni Tiyo pod. Nga anak ko do ko sa likig kawayan. Gaywa ko'y papa. Anak, Mamaya nalanta din ni ma. Ninalanta mo puyo din ni sa ilang lola. nak, dili mahimo nga mubiya ta dinhi. Asa naman ang tapadong kung mubiya ta? Antos lang kita dinhi, ha? Day, Riya, maay ka nagkita ta, day. Nga naman, day? Kanang atong silingan nga dato pa. Nangita og katabang. Unsa man, musod ka? Ah, sige, day. Musod ko. Kaya magsige lagyaw-yaw si mama sa amo, eh. Dugang-dugang lang kuno ko sa pakanunon. Akong ingnon ha nga musod ka? Ah, sige, day. Musugot ka ang akong trabahoan, day, nga akong dadon ang akong anak. Ato lang suwayan og ingon, day. Dawaton ti ka isip katabang pero dili ka mahimong magda sa imong anak din he. Ma'am, Samok-samok lang na nako din he. Mahimo raman nga makalili ka sa imong anak. Total dool raman ang inyo. Basta dili nimo mahimong dadon din he. Kaya ande ko ni mutini sa ilang lola, ma. dili man kun mahimo nga dadon ti kas trabahoan ako, nak. Kay dili man masugot ang akong amo. Daog-daogon niya ako diri, ma. Sige lang. Ako magkapagaduawan din, he. Og kon, mingawon ka na ako, mahimo raman ka mulili na ako sa gate ba? Naaraman di akong trabahoan, kananda ko nga bay. Sige, ma. Kanang sobra nga mga pagkaon riya, ipakaon niya na sa iro ha. Oh, ma'am. Ikaw na bahala sa mga lihukon din he, kay mamahuay nami. Salamat kay mamahuway na sila sa mama. Dili na ko ni ihurot og pakaon sa iro ang mga sudan. Kay ano kun kaayo. Ako ning puston ang uban. Kay ako ni ipakaon sa akong anak. Yumi ako ini, ma. Kaon og maayo anak ha. Sa sunod, ma. Dati inapod ko, ha. O anak. Kaluoy tanawon sa akong anak. Naghangol-hangol in taon siya sa kaon. Day, kumusta naman kasi mong kitrabahuan? Na, kapoy kaayo day uy. Gamay ra kayo ang sweldo. Unya, strikta pa gid ang akong amo. Nya unsa man, ganahan ka mo trabaho sa akong kitrabahuan? Ha? Asa man di ka mo trabaho? Sa Davao City. Nya nagkinahanglan man og waitress ang akong kitrabahuan, day. Unsa man, musud ka? Ay, sige day. Musuot ko. Manangid lang ko sa akong amo og ni mama. O diya ang imong anak. Unsaon ba na nga manarbaho magkakas Davao? Ikaw lang unay bahala sa akong anak, ma ha? Unya ang pagkaon, ana. Magpadara ko kwarta, ma. Aw, kada doon. Sige, trabaho. Ako ray bahala sa imong anak. Salamat in taon kay arang-arang ang akong kita din eh. Makapadanag yung kwarta sa akong anak. Day, naabi ng regards ni mo. Kinsa man, day? Ato ng customer din, si Arthur. I love you, Rhea. Oh, Arthur. Muna tinuod, Rhea. Sa una ko palang pagkakita ni mo. Ginahan na kay ko ni mo. Wa pa ka makailan ako, Arthur. Naibawan ako unsa ka. Gisultihan ako si mong amiga. Gabuwag mo si mong ka-live-in o may usa ka anak. Oh. Rhea, sugta lang ko. Kay dawaton tasab ka bisag unsa ka pa. Arthur. Para na ko, day, no? Okay raman po kung imong sugton si Arthur. Kay sure na gyud ang imong kaugmaon, ana. Kay may man nagtrabaho. Nahadlok mangugod, day. Unsa ba imong kikahadlukan? Basin og binuang lang ni iyan ako ba? Ay, di sab tingali, day, uy. Kaya sa akong tanaw, no? Buutan man na si Arthur. Mong ako pa nimo, ayaw na lang paagtusa ang tao. Tinuod, Rhea. Imo na kong gisugot. Oh, Arthur. Gidawat ko na ang imong gugma. Salamat kayo, Rhea. Basta,
Ayaw lang yung ko pasakiti, Arthur, ha? Oh, isaad ko na nimo. Oh, tinuod, Rhea. Mabdus ka. Oh, Arthur. Kung mao na, hapit na ko mahimong amahan. Unsa may plano ni mo ron? Kwan, undan na lang sa mong trabaho kay mag-ibon na lang ta. Arthur, dili ko mahimong muundang sa akong trabaho kay may anak kong gibuhi. Oh. Unya na lang tingali ko muundang sa akong trabaho kung dako ng akong tiyan. Oh, sige. Mag-agad na ko nimo. Day, nga nagipatapok man ta ni sir. Ay, ambot day, uy. Wag ko may baw. Basta niingon si sir, patapukon tang tanan. Morning, sir. Morning, sir. Niya na si sir, ay. Niya na ba ang tanan? Niya na, sir. Okay. Akong ipahibaw ninyo nga nihinay na ang atong kadanan tungkol sa pandemic. Mao kinahanglan kong mo bawas o mga tao. Sorry kayo nga nag-una ang mga bago sa akong listahan. Ha? Wala kay trabaho? Wa na. Naapil ko sa nataktak. Oh, oo niya. Sa may plano nimo. Muuli lang una ko sa amo. Kay gimingaw na po ko sa akong anak. Niya ka na sa mo kang balik din eh. Mubalik na ko dayon. Ma, masalamat kini uli ka, ma. Uy, anak, naunsa man ka? Kahugaw ko ni mo og dagan man kayo kag nuka. Nga naman ka? Namasura man ko, ma. O gano'n na masura man ka, ha? Aron makapalit ko og sapon, ma. Og ako pong pagkaon. Kinuo ko yung taon ni mo. Ang imo din pag-eskwela. Wa man ko mo eskwela. Ma! Ma! Unsa ba'y problema ni mo? Ma! Unsa man nagibuhat ni mo kang Katleya? Ngano na masura man siya? Oh, nabasura siya aron magkakwarta. Asam na ang kwanta nga akong gipadani mo, ha? Eh, kuwang ra, oy. Ug ngano wa man in taon ninyo pa eskwelahang akong anak, ma? Eskwela good in town. Kanang module. Ay kakapoy, anak. Grabe no sa ning inyong gibuhat sa akong anak, ma, uy. Wa mo maluoy. Napuno na snow ka ang akong anak. Waon ta ka maglakaw-lakaw og layo aron maatiban nimo ang imong anak. Buisit ba ni mo? Ma! Mo na nahitabo si mong anak, Daria? Oh, Arthur, Uy, luuya ko di. luoy mo lang. Kay ila ramang gipasagtan. Balik na ng Daris Davao, day. Og, dadanang imong anak. Kay, pangitaan ta mo kapuyan. Salamat sa pagdawat nimo nako dong, ha? Og sa akong anak. Mahal ti ka, day. Ihatag ko kung unsa may makalipay nimo. Salamat dong. Kalingaw, baya niyang naghagwas iyang anak. Day, nalipay lang kay ko, day, nga may anak na kita. Makis ko ni Dodong. Uy! Ay, pag-iskis akong anak, ha? Kay, magahugaw na. Arthur, Day, kuhanin akong daw. unsa man ni dong? May gipalit kong gamit. Para nimo og sa atong anak. Kipalitan pag ko ni mo, Uncle. Anong apilam ti ka? Nga di man ti ka anak. Hawa na, be? Ay pagduol ako, ha? Hawa! Arthur, unsa ba tayo magibuhat sa akong anak? Huh? Nagtuo ko nga sa imong pagmahal nako. Mahalon mo usab ang akong anak. Nagtuo ka ba? Nga sa matag higayon nga pasakitan ni Muscatleya, dili ko masakitan? Masakitan ko, Arthur, tungod kay inahan ko. Pasensya ka na, Rhea. Nasayop ko sa akong desisyon. Nagtuo ko nga okay ra ko nga mubuhi og anak sa laing tao. Pero di. Ang akong gusto nga buhion, ikaw ra ug ang atong anak. Way labot ang imong anak. Kung maunang dili ka makadawat sa akong anak, mas maayo paghunungon ta na lang ni. Oh, huh?
Sa'y buti mo ipasabot. Mag-iyahay na lang ta. Oh. Sorry, Arthur. Mahal ti ka. Pero kay dili ka man makadawat sa kong anak, magbuwag na lang ta. Oh. Bahala na kung sa mahitabo na ako, dadoon ako ang akong mga anak. Ria, Day, manglaag tas peryahan dinis ato na. Maglingaw-lingaw ta. Sige, day. Mananghid ko ni Mama. Nahala, sige. Pero dili magpagabiig maayo, ha? Uli gyud wa pay alas 8. Thank you, Ma. Muuli na dayon ko, Ma. Sige na. Pag-amping mo dito, ha? Nindota gid no basta hapit ng fiesta. Kay daghan kayo makalingaw nga tan-awon. Maulagi, day. Day, manakay tag Ferris wheel na. Uy, first time na pa na sakay, anak, day. Dili hadlo. Oh, mura kag magkulbaan unang sakay nimo pero kadugayan, ganahan maka magbalik-balik ba? Mao ba, day? Sige, sige. Masuway ko. Day, kung paano ko, uy. Ayaw kulba-kulba good. Malingaw lagi ka, promise. Oh, uy, halatay. Si Earl, manao, taga-pika section. Si Earl, ikaw. Akong crush. Hi, Earl. Uy, kamong din ni Joyce, Flor. Oh, in town. Nanoroy sa diay mo? Oh, puyo sa akong mga igagaw. Ah. Uy, hala. Muandar na pa dong. Oh. First time ni mo, Flor? Pangupot lang ha, para mawawa ang imong kulba. Okay. Kita niya, uy. Huy, day. Naunsa. Wa man ka mag-ingon, uy, nga dagaton man di ay ka. Flor, may candy oh, para mawa ang load. Ah, sige, Flor. Kaon dayon aning candy nga gipalit ni Earl. Salamat, Erla. Wait, kaso, Flor. Joyce, Flor. Una lang ko ninyo ha, kay gipaabot ako sa akong mga igagaw. Manuroy pa mi sa unahan. Ah, sige, Earl. Salamat. Naunsa man ko, uy. Di naman ang noon ko makatuog mag-unahuna ni Earl. Gwapo, gid kay siya to. Grade 2 pa lang ko, crush na kay nako siya. O karon nga second year high school nami. Mas di gwapo pag gid samot. Maay na kay manamit. Unya, magpapili na bagang iyang kamot kung magsugat ni sa eskwelahan. Ay, naman lang. Day, happy to be atong intrams. Excited ako. Ako pod. Ma-excite ko anang marriage booth, uy. Naapalay magpakasal na ako, no? Upag ko makasuway, ana, ay. Amaw. Wa pa manggani. Gani. Ha? Ako? Oh, ikaw, miss. Dali. Maayo pa ka, day. Na magpakasal ni mo. Lakaw na dayon, uy. Go! Day. Earn? Ikaw? Flor, amaw, kining ako mga classmate, uy. Sila gabayad aning sing-sing para nato. Bida, gini. Pero time pa, nganong ako man. Ambot lang nila. Earl, mugawas ko. Ay, ayaw. Aha. Kuan, napa may 1 minute. Ay, kuan lang bitaw na. 1 minute na lang bitaw. Ato na tapuso ni. Tiwaso lang na to, ha. Wari ka may bawa sa mechanics aning duwa, ade. Kung di ni mo humano ng oras, kunya mo gawas ka, makabayad ka. Pila man sad? Murag 300 man siguro. Usa? Uy, hala. 50 ang gani kaya hatag mo pahon sa akong mama. Di na lang kumugawas, uy. Panilingan niya ko. Yo, ang Erla! Kasal naman silang floor! Mabuhay ang bagong kasal! Wow! May gani kay... Huwag ka na gani sa mong bride. Kabayan unta mo 30, kamong duha. Unsa? 30 ra di ay? Dili di ay 300? Pwede, uy! Dako anong 300? Baka pinamngayon bubot ng mga singsing ha mong giandam. Pero kinahanglan dya pong paliton sa gustong magpakasal or na ay gustong ipakasal. Depende ra sabot. Layog diferensya sa 300. Flor, pasensya ha, ako'y nasayop. Ito ko 300.
Oy. Tingalig. Mag-LQ mo, ha? Bago-baga mong gikasal. Di ara na yun ang inyong atik-atik nga marriage contract. Uy, ikaw, Flor, ha? Ngano ka diha daw? Nangayo ba yung number si Earl ni mo? Ay! Ha? Og ako lang sang gitagaan. Total, kasal na bitaw mo. Pero atik-atik lang. Pero uy, bagay ra ba mo ay? Day, unsa Earl? Mo na, Flor. Kung okay rin mo, pwede kong manguyab ni mo. Oh, Abi ni mo, taod-taod na biya akong nakagusto ni mo. Di lang na ako masulti kay mauwa mong ko. Pero karon di na lang siguro ko mauwawi kay kasal naman ta. unsa? Ate ko, tingalig masuko ka ha? Unsa pa man sa akong dugayan pa? Masa una pa lang, crush naman sa kanin ako. Hello? Earl, gisugot na tika. Oh, tinood ka? O, lagi. Yes! Thank you, Flor! Thank you! Thank you kay Flor, ha? Nga, wako niyo paantusag dugay. Ang, sa una pa man sad ko na ang gusto ni mo. Parehas data. Basta Earl ha, i-promise na ko nga dili ko nimo pasakitan Uy, ha. di na may tabo, Flor. Tungod kay love kay tika. I love you too, Earl. 8 months namang Earl di ay day? Taod-taod na sad no? O, day. Og happy kaayo ko. Mao ba? Pero salig na kaniya day. Salig raman, day. Nga naman di ay. Wa lang. Makakita man ko kunya permi dito dapit sa amo ba? Ha? Mag-unsa man? Naamang ko'y standbayanan sa mga estudyante diha dapit sa amo. Unya, naam na siya kuyog pero dili ko familiar sa babay. Mura pagtagal ang eskwelahan. Ha? Sure ka, day? Oo. Pero panid ilang ha. Ayaw lang diretso pangasaba niya. Basta hindi amigo lang sila. Day, Joyce. Asa day karon? Nara ko din ni sa amo. Nakatuog lagi ko. Sorry kay ha, nga wala ko makareply ni mo. Okay ra. Namakaksiyan ako. Nag-text si Joyce bago lang. Nga naa na sa si Earl dito sa ilaha. Flor, matiwas akong tug ha, duka pa kayo. Okay. Sige. Ganong namakak man siya? Buot ba ipasabot, ana? Nagbinuang siya na ako. Kung may lain agad siyang uyab. At tuon ako dapit sa ilang Joyce. Oh, tanawa. Tuara si Earl day una ikuyog papay. Uyab yun na niya, day. Klaro kaayo. Nilakaw si Earl day. Murag may paliton. At doon ako ang babae. Flor, hi. Kinsa ka? Ako si Flor. Naalagi ni mo ang cellphone ni Earl? Kanang iyang gipakuptan ako kay naa siya gipalit. Ngano di ay? Uyab ko ni Earl. Unsa di kaniya? Mao pa. Uyab di kaniya? Sa to pa, ikaw di si Portia. Ha? Si Flor man ko. Flor? Oo man siya gihiskot ako magiganlag Flor. Portia man per me. Ay, amiga na ko ni Earl, uy, close friend lang. Oh. Close friend good ka, ha? Flor? Pakakon ka. Flor, say, Nga naman, Earl. Abi ba na kong ako ra? Abi ba na kong mahal ko ni mo? Pero nga naman, nga nung namakak man ka, napakay pa Portia nga Flor man ang akong pangan. Flor, kining... Sugod karon ayun na bahig kong sabo ka, ha? Ug ayaw na gid pagtagad pa nako sa eskwelahan. Kay sugod karon, buwag na ta. Flor. Friends na ni Earl sa Facebook karon, pero nanasila ing uyab. Bisag dugay na nung nagbuwag, pero hangtod ron, naagihapon ko'y trust issue sa mga taong nagpalipot nako. Sa mga naminaw karon, kung naamay tao nga nisalit ninyo, cherish it. Dilibot ipasabot kapag nga nimo ang inyong feeling sa lain kung na-fall out na ka.
But it's not a reason for you to cheat either. Pwede rin magpasabton and makigbuwag kag tarong kaysa uyab pa mo pero nangita na kaglain. Dini na lang kutob, dagang salamat, RMN.